Hello! Hello guys, karon guys, maminaw ta sa mensahe ni GPT. Kung unsa isulti ni GPT, may tungod sa tinuod nga adlong igpapahulay kung ang Domingo ba o ang Sabado. O kung unsa gid ang tudlo ni Jesus Christ nga adlong igsisimba o nga adlong igpapahulay. O kay galaghan nagsulti guys nga ang kini daw gitawag og Domingo, no? Domingo daw. So, atong tanahon, stay put tayo dyan. So, maminaw tayo mga kadasig, no? Larga. Maayo nga pangutana iksoon. Dagan gyud ang nalibog bahin ani, unsa gyud ang tinuod nga adlaw nga gipahulay sa Dios. Domingo ba Sabado? Atong tan-awon ang Biblia ug kasaysayan. Ano siya 1? Ang adlaw nga gipahulay sa Dios sa paghimo. Genesis 2:3. Sa ikapito ka adlaw natapos sa Dios ang tanang buhat nga iyang gibuhat ug siya nagpahulay ug iyang gibendisyonan ang ikapito ka adlaw ug gihimo kini nga balaan. Ang ikapito ka adlaw sa Sabado mao ang unang gipahulay sa Dios gikan pa sa paglalang. Ang balaod sa ika-upat nga sugod 18:11. Hinumdumi ang adlaw na ipapahulay aron pagbalaan kini. Unong ka adlaw magtrabaho ka ug buhat mo ang tanang butang. Apan sa ikapito ka adlaw mao ang adlaw nga ipapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Klaro ang Sabado, ikapito ka mao ang gipahimutang nga adlaw nga ipapahulay. 3. Si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Lucas 4:16. Si Jesus misulat sa sinagoga sa adlaw nga ipapahulay, sumala sa iyang batasan. Buhat si Pablo usab nagwali sulod sa tulo ka mga adlaw nga ipapahulay sumala sa iyang batasan. Si Jesus ug ang mga apostol nagsimba ug nag-alagad sa Dios sa Sabado. 4. Giun sa pag-abot ang Domingo. Sa bagong tugon, adunay mga dapit nga naghiskot nga ang mga tinunan nagtigom sa unang adlaw sa semana, Domingo alang sa panaguban, buhat 21st 1 Cor 6:2. Apan wala kini mag-ingon nga giilisan nila ang Sabado nga balaan. Usara kini kapag tigom. Kasaysayan. Human sa unang mga siglo, samtang misaka ang Roma nga imperyo, ang Domingo gisugdan pagpasidungog isip adlaw sa adlaw, sun worship. Unya sa panahon sa Constantine 321 AD, gideklarar nga opisyal nga adlaw sa pahulay ang Domingo. Buod sa Biblia, ang Sabado, ikapito ka adlaw, mao ang tinuod nga adlaw nga gipahulay ug gisugo sa Dios. Wala gyud mabasa nga giilisan kini sa Dios og Domingo. Ang Domingo gisugdan sa tawo ug nahimo tradisyon sa kadaghanan. Tubag. Ang tinuod nga adlaw nga gipahulay nga gisugo sa Dios mao ang Sabado, ikapito ka adlaw. Ang Domingo mao ang adlaw nga gisimba sa kadaghanan karon tungod sa tradisyon ug kasaysayan, apan dili kini giingon sa Biblia nga mao'y kapuli sa Sabado. Gusto nimo igsoon nga akong buhaton og wali outline nga makapahayag sa katawhan unsay kalahian sa Sabado ug Domingo sumala sa kasulatan? Unya, lakalog mo ato mga kalasig. Syaro pag yun. Dili na kuha, ayaw mo kasuko sa kuha kay si GPT nagsultihan ang mga kalasig. So, dera taman mga kalasig, no? Klaro kayo ha, klaro kayo. Nga nagsimba ang kadaghanan sa tradisyon, buhat-buhat sa tawhanong pamalaod. O, muna silang mga pagano. Bye-bye! Hanggang dito na lang, kadasig!